Uy, grabe humutas ang buwak. Magka-nice kadyo. Masay sekreto na sa imong mga buwak. Naghan magbuwak. Aw ka na paaso og ihi. Aw. Panagsaan ihi. Bitsin. Yes, mazumbon ang tanan. Nagkagnaw sigat kamutin ha. Mazula, manalingin. Kaysa mga taas. Kaya nangniwang. Kaysa manalingin. Kaya nalambot. Bukag. Bitaw. So, padong na permidatos mong kailan. Yes, kaya tanang nito silang kuan. Kanding. Nag-post man ko. Ang palit ako kanding. Jadi, may comment nga. Ito ilaha. So, pumunta na awon ron. Laro pas unahan. Ay, kung yung mga ticket yung ibaba ng yung kung ibang mga sabi. Baka bagatikin? Ken? Oo. Oo, total, labang naapan. Dugangan pa naman kamo, ha? Ano na? Sinumpong ito, ano buho na yun? Kapag dugangan ka mo kanding. Ang dami mga riyan. Las ma'am. Nabihong ka. May ano, lagtan ba? Di gito ka makawat, no? Kaya na kasi babawlok. Puta. Ha? Puta. Alas ibabaw ang manok. Hadlok yung laki. Kaya ba kagat dagpaman. Maman sa zagoan. Tangan yun? Bekad. Ha? Bon, saingan na rin mo ka? Ningan ni. Ha? Hindot na siya. Ano ba marag ka nang nai? Marag espada. Bitang mga siya. Garaan manis kibuloy. Uy. Ayo Kim kay matusok sa kakim. Ano kasi wilbirin. Ha? Wilbiri. Ay wilbirin. Wilbirin. Wilbirin kuno. Oy klaro na si Kim. Wilbiri. Wilbirin. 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 Mama is that. Ay dapat di man ka kay Wilbera ka, Wilbera. Mama, ako. Ay gukod na ka. La. May mga cute. May mga cute na. Bila kibuloy na rabay pareha kurman nimo kibulag ko an ikog. Sulod mo pud siya. Naplin ka na iro. Wala ra may guys kay tuwa tog ilang kanding ni ma'am. Gi. Ha? Magkuha po ko sa hang result sa x-ray. Tuon na talaga na kamalig. Bitang hanas mga kanding. Ito to ah. Pagdating ko ano, yung kanong kukuhan ko nga nagulan. Kana? Kanang bati, amo. Aras na ka bati. Idama. Ano ba yung diba? Ito na. Ito na ah. Ito timbangan. Kato na isa to. Hindi na isang kuanan eh. Kanto? Tuwiti? Tuwiti ko lupa. Dili ba ikon day sa uban day? 50. Tuwiti man ito ilang mga bilhapon. Ito palit mo. Ya. Ako sa ikon lang si. Asa man ang medyo? Magkano ba di? Puro ba Lagi, di? kaning duha. Dili. Puro ba di pa? Ito. Ako lang dito. Asa ko tayo ito, ma'am? Okay, pero naman rin mo eh. May panos ko an. Ngayon doon ang iyon ka na, like ko an ba? Good lang. Muna, ka Ronald Puhon. Isa. Kanang dani mo kay agkang Ronald, babay tingin din sa buhok mo. Usarang may, usarang man gahapon. Hybrid ya Ronald. So nakapalit, di ka po usap. Iya, bisiyaan na pun. Ha? Ang bisiyaan ra. Kanang bagol dyan ng palit daw buok. So sensitive ba Pali ko ako? na niya kay nakuan ko na ni Bis Miyagi kay uwan ba. Lagi hadlo to. Kapit naman naman ni ilahan. mag 20 sila na matay lagi nagsunod siya oh. Ano man ang sabon? Dia ang di na lubong si. Kasi Ay, gihapon sunod. na. Bro, tinga ako nagsunod pilar kadlaw patay na pud. Agkon na ni dagko na gud ag iyang anak na niyo. Vitamin. Kung nag-vitamin siguro. Ako mo punggi ko an kay. Kung ka makapag ka. Oh, sa kanisa DE. Bukar man sila ako gini. Matag sila no. So, Lagi pagkuha pang AI. Mado dan injo ba kay arang luagag lugwa dyan. Kawa pa nagtanom. Kato, patuloy. Kana. Ito ma. Ama sa timbangan. Ngi. Liwat ng akres. Gujura ken. Gujura. Kegusa. Ngi. Uban na ngi kay kita may new friend karon. Kain ka majunak ko. Nice buha ka oh. Tampaw ram na siya kanina. Tampaw ni isang buwak pa kani.
Kumintang. Awa lagi mo sinasasang na huna kumintang. Di mo mani kuan lagaen. Bao. Kay tambal ko nunes. Mura bitaw. Napay tambalan dal nakalimot naman ko. Grabing kabiyos. Isang mga buwak panghatag na ni kuan niya. Huya. Ito kaya pito. Uy, grabe kumutas ang buwak. Magka-nice ka, Jo. Kasi sekreto na sa imong mga buwak. Naghan magbuwak. Aw ka na eh. Paaso. Paaso o ihi. Aw. Panasaan ihi. Bitsin. Bitsin eh. Bata? Panasarap ang bitsin. Oo. Tinta ba na natuan? Bitsin di ay. Adaghan na na. Papalita ko sunodan ni og mga kuan kanang saha. Nice. Uy, ganahan ko sa mabuwak. Ajo na kong yayag saha. Kaya Aga ko iapil na. ikaw ra kay di ko ka mao. Maapil dyan na nagdako. Aga ko iapil na. Akaray mga banda-banda ya, wa pud kay saha dari. Wa pa. Wa. Ilhaman. Parang ning angay magugos buwak ni kay arang buyaga Hehe, dara kaliwat lagi ko. Sipakeun nya no. Aroma to pa. Thanks. Sunod lain na pa yung mga doon. Arang ka nice. Uy, na ganahan ko sa buwak karon sa daghan na. Uy. Kung panapuha. Kini. An kanipuha. Kare? Gikas ko ano. Ning padung na sa dugnas no. Naana pa nang tubo na kilid. Nawa. Pananawan ng lapit ka. Una murag wa dyan sa undang ubuwak no. Masuya kay wa paningari yung pabalik to na. Kani nga na pangkat. Na ibalik sa. Wow, pud. Nindot man ganun nga na humot. Na ako'y maura na yung bukat na Gaan kong yaya. Salamat. naghanap. Oh. Kasi na to. Payun. Napod. Na ano isaha. Gay ko ba na man di ay nang kagwa nga na. Na. Maka na mga jo ko. Eh, banda na pa yung paraghanon. Ang sa may tawag na ni Jaya, banda lagi. Banda lagi. Mo lagi, banda din to. Hehe, tagaan ko yung mga saha. Uy, salamat ka, Jo. Pero lami dani ya butangan ni Jaka imito. Kaya nito. So kay imito ang butangan dani nga sanga. Mga na pagkog sanga to kay imito. Uy, salamat. Tarang nagka Jo. Aga to yelo. Napad ya, nga na ya, tagay ko. Karong sunod ikaw na pa dito manglilis ang buwak. Kana na. Wala uy, ralami arang kanais ka buwak. Kadto. Da. Wow, salamat. Sunod lahi na po yung mga zoon. Salamat ya. Thank you. Uli na mi. Tara sa mi yo. Kaya magtimbang sa mi skanding ni ma'am. Anti-flower. Ayaw ko ra. Isang magbang. Nice guys. Nahan ko. Kani butang natos kuan nga ng sangas. Kay mito. Ato ni jang idikit sa sangas kay mito. Nga mo man ay ijahang favorite nga kawitanan. Tagaan kong yaya. Ganahan ko sa mga buwak. Uy. Mato ni masuroy-suroy ta guys kay makapangaso tagbuwak. Ngano ba? Tagsara mo gud pugod dari masuroy. Tagsara jud ko maglaag-laag ng silinganan guys kay di ko ganahan magsiglaag na labi lang mo tambay na. Ko ganahan agaan ko. So nahapit wala to sila yaya kay nagkuha ko sa result sa hang x-ray unja. Kuan ay ngada nang so cleared man ang result. Okay na. Wala na mga pa na. Pila ka kilo? Aw, pa tata na. Hindi pa man dalhin ang paabot. Good job kaya kin sa mga nyo alaga. Dali na nge. Katimbangan pa natin na ito ila ma'am. Basta lipay jugo kay na ako'y buwak kinatang niya. Pero kahang atamnan dani ni Zapa kanang kuan. Kanang kaimito. Kaimitong sanga. Sangas kaimito ba? Pare rin sa kani isa buwak ni og yellow. Agaring isa na muwak og Banda na isa. violet. Okay. Orchid. Abaw, masaka mo na to. Amara ka, balik ka na dyan ha. Balikon na ka. Tuwag pa man ang timbangan na to. Balik pa minsa. Sige. Sige. Nakapangadyo ko buwak na to. Kamara, balik ka na dyan. Ngi-ngi. Okay. Mata paag, tuwag paag, tag-ijas timbangan. Isid sa mamukaw. Diyan na, balik ka na ka na mo. Balik ka na naman sa ngi-ngi dyan. Hindi. Ang samahan. Diyan na to atang balikon. Kaya pa na timbang. Pagwang nga dyan natin. Batang kauban. Uy. Hapit-hapit tindahan. Ikaw. Ha? Shout out. Topper. Wait daw. Sama imo Kimi. Pastor. Okay. Nah, asa naman chichirya Kim? Biskuit ra. Biskuit.
Kato presto. Oh, Presto, Hansel. Ay na makindis kay sa tupa ka adyo Ginoo ko ngipon. Jiliis ko no pila man na. Per. Tulo, 5. Halo 5 maligis. Jiliis ko no isa sa suka nagjiliis. Oy buntag sa supa. Biskwit unta. Bit na to lang, pero kabusog. Darapit. Labit-bit. Ano, bit lang. Shout out to Per. Aram mo na rin palit guys. Ada oras basketballan may tao. Tata na. Adi po, isa na rescue. Rescue po ni siya. Away agasan ni Enzo Per. Wow, oy. Oh. Kali sa mi. Tuti kangkang mandepos blacky diha, moro ni blacking brown o color. Hoy klaro ni mong amo gihinganlan maka blacky. Basta nalipay jud ko guys kadi ah. Agsimi-miin sa rato ang mga balikon kay wa pa matimbang. Ag. Mang lugway sa amis mga kanding guys dari sa bus. Kimi, may slide dun sa ka. Okay, nay. Nah, ewan ba. Tangag man kay bagot pa mga uwan. Ara, dahil na may ipanglugway sila. Tapos mo, good morning, mo. Good morning, mo. Good morning. Mo guys, mukit-kit man sa mga sagbot. Mo na nakalami ni sa kay magtusog mukit-kit ug mga sagbot nga ni. Kit-kit mo. Sudah man sila lugway. Hala daplin masapa sa matagak lang duha ka nati. Azaw ba mo kadagan na ng sapa? Ang hagbeng sa mo. So upat na sila kabuo kung gato na ito isaon sa mga balikon kuha na sila mulima na sila gato pa isa ihatod unum na so mana na mo pasanajan sila guys kanding sa pader Baboy ba nga ang tuwa? lagi macam na ingani kaya ramang ipang kuan lugway ra mas maingani mo big nas mo halagang kuya si mo daka na tapos mo oh. Patukad dami kadang-kadang hinug kapasas ni uyo to ah pero kadang-kadang dyan daring kuhan guys kanang naiyan na ba pagkaan sa yung sila pagkaan ko na sa or di ba uwak ay apple kana di ba pagkaan na sa uwak ay. Nera mga alagang chicken, nagsunod-sunod na kay sunod ngadto nagtuwa. Krut. Tuwaan lang mo ron. Nakaon kay arong nagsunod-sunod sila nimo pa. Sunod nimo mga manok. So man naman sila pangaan guys, so nagibandad to. Sudah, halapan ni gawas nagasa. Tuna. Aw. Dari sa mislik food. Yes, kaya tanaw mo dari sa mga alaga, dari sa lojo. Bagong lansad. Mari katong kanong inga pa. Manig mga bagong lansad. Tutok. Dari tas uban. Tuk. Pila kabuk naglumlum. Pinaglumlum na ako nagagawa na rin. Ikurot mo tingkaan. Aga, mo ni katungan tangi palit. Agay, way klaro ni si Ja. Ito isa rin yan. Si pangit logo dyan mo pang imnon. Aw, aris pag ihaw. Hadya kang sentensyaan. Pag adubo. Pag isa, naguban, lumlum. Pila kabuk naglumlum pa. Dabi sige kulo. Sa. Di sila mo tuk-tuk na ako. Mawaw sila makita gilahan kinanaan. Tanagaan na sila. Nakaan. Tuk-tuk kay arong. Nagka mo. Maot man to usa ka manok amang nakuan palit. Diyan mauna dyan og inom isang itlog. Natuk-tuk mo. Ano po din? Cute nga piso. Paupahindi ay. A few moments later. Tapos may ginahagan ka rin guys kay maligo sa ami.
Ito man sila mother. So ato may datos inahagan karon guys, mga ligo at mga chikiting. Hello guys! Ligo sa kemi-kemi. Totoo na rin una na sila sa nanay. Ano na sila Mother Earth. Kasi mauni pa mga kanding ha. Ha? Ewan ko lang pa ibalik sa rin kanding. Mga tsura pa pong halawas. So, dari mi Ogi. Pasod na si Za. The rice terraces. Hala, nice ka to guys sa rice terraces. Siritang kagwang. Siritang kagwang. Ano yung tubig na rin ah? Oh, sana all lang ang tubig na rin. Kita. Uy, day banda. Nga juta. Kami agi na to guys. Hanag-hanag alingis-ngis. Unsa ron? Gangis, alingis-ngis. Gangis ron pa no. Sa pas mga gangis uy. Masaya nila sang guys kay na si gangis. Nga ron ah. Gangis man ron. Ah, Naka-green mo sa kanan. wow. Super nice guys. Awa. Panahon na. Video na po. Uy, ka nice nindot. Nindot sa lugar. Right na. Ay, na responsive na. Ay, tagi, tukaran gamay. Da, liko na po. Padung na datos berhen. O, hagan. Kadengang mo daron guys. Singaron. Kadengang mo. Gangis ron. Moroy, haring gangis. Kasaba ka do. Mga kapanan ni. Mga sabo, ano man pang dakto. Lo, doon na na? Oh. Nang lipad. Kaya naglupad ka ron? Ingan nila, daghan na sila. Oh, doon na no. Taba nila no. Taba doon sila tag-alingis. Masuk sa tag-tagaran, hindi kayo makakuan. Tag-iaron ba? Taba. Mga naan na siguro po sila. Yung fish pan. Tama na sila pa. May unggoy. Uy, may iro na tikangkang. Katug, lamiyas pa is iro, oy. Dahil sa guys, toan nga ng lasang na si babaw na. Lasang na sa dana. Kalasangan na idahang monkey dana. Yeah. Yeah, gamay pagtao. Magabot nila. Diyan namin iabot namin dahil sa inahagan guys na. Kaso wa man dari ag ang mga kauban. Kaya salad guys, yung baklet ah. So ako na salad guys, yung Papa Gabriel na baklay, murag naog salad. Lagi ka murag naog ginamus. Diyan saging. Wahi na noon sila damo, nga sila naguna. Unsa po ni sila? Di sa day mo agi. Nawahi lagi mo na mo. Ha? Bay mo na itudjok pa mo? Kapit merkado. So, abi na mo gani hara siguro sila nagsamsaum. Mapa na Latut. pagkapot lagi ninyo. Tataon na. Ajo na tepon. Yung ko asa siguro kana wa man siguro sila. Katawakan din ito. Aksyon na migbalik. Ama sa lilian nagkanding kaya napon may kanding dari ako anon. Daris. Dahil sinda. Grabe ka nice guys. Super nice, wow. Ato sa bus moro tog amo ba tog katumurag rice terraces? Okay, patato darah mo lubod ang kabaw na. Ikaw? Yaw. Kabaw natin. Nakakajus ko an. Tabi pa. Boring mo to. Ah, abot des Papa Gabriel ay panglugway kabaw guys. Ato man zapod sa ilas ate sa una. Tapos katipunan. Pero kani ilang kabaw gibutang maglakaw ra ka. Ah, dito sa Lujo, lakteran. Motor tingin ni bata. Kagtata ah. Buyag. Aman isang mama. Ke aman ibazag. Tagtulo. Kani si Za? Tulo duha. Ah, mao jud ni paliwat kay mo anak si Jag tagtulo duha. Mao jud ni kay binuhian ba sila no? Gibuhian gani kay og imong huktan kani. Di kayo manabsab nya. Mao. Mao na ganiwang. Mao jud. Tumbang tulo din nga. Pila ka na ka kilo pa? Isa pa na anak na laki? Oh, pero maguwang dan. Ah, kasi gani dagan na pa jud. Tama ni unom. Kire mo yung mga paliton kay kaliwat ug kuan lay tagtuloy anak. Timbangan dito. Na amang huwam nang tag og naitimbangan. Ni Kana karon Ayan, mo ni bata magunyaw kana na pong laki na yung maipon kay na. Nala guys, nguli na. Ay na pugod. Dali ngi, sabak laman ngi kay kuan, manang gikuhas ngi. Dari. Dalam ko karatihan ngi ha. Thank you Kajo. Salamat pud. Pinas ma'am. Uy, sa pangarati. Uy, pangarati. Sakay lang. Sakay ra gud ya.
Guys, ang among bagong alaga. Duha na sila. Papaisa dito among kuan ng tos kuan. Lasinda. So yung uli sa midari kay wa pang tubig ang ginahagan. Na may bagong alaga. Ano man? Katong usa mo kani kaliwat nagtagduhay anak. Ang katong usa mo kaliwat og tagtulo mga anak. Welcome home ngi me. Among bagong alaga. Duha na sila kabuka sa to pa dito skuan kanang lasinda mo patong timbangan dito. So kanin siya guys amang nabayaran ni dito 750 kay 11 kilos man siya. Nagatong gahapon to 5 za. Gipahanjo pa jud mi. Ibong 250, ha? Mao lagi. To pa gikuan balik ja usa sa kay ag budget man na may atang agden. Ngino. Hindi ra ba siya. Mo jud kay murag di sabaan. Tano? Anak na ka ha? Cute. Wa pa man mapuno. Wa pa na puno ag dari. Agad to. Kaya gapon nalubog man. Maso na laman, nabaw. Ano uza. Hoy, ayaw. Kin, dugo. Guniti kin dara, agi kin. Hello, yes, mga nangaligo. To agwan tayo taon na tos. Gamay rag tubig. Ang dari kayo may tubig ag pikas. Mura ka na ganun nga. So, unsa pa si muraghan na. Nakadyo puno sa dakit Malasan man ta oy ningari hinon tag inahagar unam hinoy tubig. Unsa ba nang madhan man ning ilahang swimming pool? Wa man pa sadlig tubig kay lubog man. Agoy. Jesus, gawa man di ay oy. Lamin ta hinluan pud mi. So dari sa una guys, sidlan man nilag tubig, ja karon kay wa naman nila pasidlig tubig mo nang arang nang isang gawa. Nga karon kay lubog man kay nagbaha man gahapon. Pati pa sa ag tubig. So gamang tubig dari itipas laman. So, nakasud naman bidas bugo bato to. Na may kuan ha, langob. Hadlok lang man mo sud. Gag kuan oy punuan, dakit tabi. Nauja man ni mga bata. Ilia. Sinugbalo to na sinugbang mother. Ujang kinilaw. Guys. Kapag ang mga adobo dito. Ha? Nice na ba sa kaso ilahang entrance. Kinanay ba iba? Oh, nanay yan na ba? Pandong. Kaso, alam may tubig ron. Kaya nagaguba. Aglang hose kay gibaha. Hindi ta ka video-video tur tubig. Pero na, ikaliguan na. Ito sa babaw. At doon na may medyo maligo. Hindi na naman midari di alas yo. So, mansidli agri na kuan. So, mansidli ag swimming pool. Lari na naman tas lasyo. Diya guys, dari na naman dyan may maligo ron. Dari mang laba. Guys. Laba dari niya. Hindot mo pa sa liguan dari guys. Kaya na subabaw to tubig. Kinkin naman nagligos kaya kinkin. Daran ubus. Sakin, samkin. Saub. Ako guys. Hindi nakapagkapunan kay pag-ilis ka daan. Nalaman mi ng ligot guys. Ubas magsilingkin. Doonon kay daghan og lapod. Di ba tadari ka samsam guys, aring pagkabo-kabo. Kabo-kabo na naman. Hindi na suma. Ay buwan pa kay baha sa nagkuba-kuba. Dali ka na sampuan. Wala nang mga lapod. Dari na magsigid ah. Yang punulan ng dari di atin aman ko. Ano na may dari guys? Langoy, langoy. Ha?
Langoy, lamay langoy dyan. Mapangot ka na yung bato. Wait lagi. Langoy na, langoy. Sanay. Ano ko na togi? Ano ko na? Ano ko na togi? Natugan ko kay buhat. Wala na resulta guys. Nagutan magtubig lang sa swimming pool. Lamay, langoy lagi. Doon sa kaya ka siyang puhan. Masa siya puhan kimi-kimi. Uy, masa lagi kin ka na pa yung mga ipanada ng kuhan. Nilisan. Balik ko, balik. Ha? Balik ko ka. Ha? Iya sa kimi-kimi lagi ya. Pagkabot na mo, way tubig ang pod kay Dubab tubo. Maraming pak. Magrasan ko na sa mga bakot. Dari lang, ligo na rin.